Merry Christmas mga katiktik. Mao ni among selebrasyon sa Pasko. Karon manaygon isa ko sa kabalayan sa ako mga amigo. Ay mga katiktik, manganta namin dito sa Ilabay. Maayong Pasko tagbalay, minanhi kami kanyo maglipay, dili ninyo nga ikabudlay, ang tuyo na mo ang pakig-angay ninyo galing paghinomdom kadtong tuig nga mga una kay na tao ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Ayong Pasko. Pagkapin. Oh, kanta mo isa. Oh, pagkapin ka rin. Kanta pa daw isa. Oh. Silent night, holy night, holy sun, holy bright, round your engine, mother and child, holy and so tender and smile. Ga. Lipin. Nya, wala lang kadugang. Kanta, pagkapin paglain. Mga katik-tik na mas kumi sa among Vice Mayor diri sa Among halangin doon. diri sa Talaingod. Vice Mayor namo diri sa Talaingod. Diri ko na masko. Nagkanta ko diri sa ilaha. Karon. Dumagi. Merry Christmas! Thank you! Thank you! Oh, si asa makisik ka ba ninyo? Merry Christmas. Ay, dami na isi! Wish you a Good. Merry Christmas. Merry Christmas! And a Happy New Year. Merry Christmas! Merry Christmas sa tanan! Sa tanan, Merry Salamat no, kay Lola Winding! Salamat. Lindsay! May gaya na mo itong simbahan na. Di ba, pato na po nagkinis sa puko. Gani, yung kung mag-una ganit na dito kay basi simba. Gani. Salamat kayo sa... Gani, oo. Salamat sa Ginoo kay maayo ang atong panglawas. Kung bulsa isulod isa na niya. Uy, ako mahimo. Ay! Sige, salamat kayo sa... Ilang kartin ka na ng bulanday. Sige, amping kanunay ha. Amping. Lola Winding, amping sa kanunay ha. Salamat. Daot nga maayo ang atong pagsugat niya. Salamat sa Ginoo kay maayo atong panglawas. Lain man yan, sinugatan. Awla. Salamat. Salamat. Vice Mayor. Merry Christmas sa tanan and advance Happy New Year. Happy New Year. Happy ta. Oo. Mga katik-tik, ako sa nitanaw ng bulay yatang ni Bay. Wow! Kalibo mga katik-tik. Mga katik-tik, dire na po may mga anta sa
Kanang among silingan, kumpare. Mga katik-tik mo, daygon ko diri sa among silingan. Nga, Carding Munares o kang Merlin Munares. Ganda na ko mga katik-tik. Maayong Pasko tagbalay. Minanhi kami kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabudlay. Ang tuyo na mo ang pakigangay ninyo galing paghinumdum kadtong tuig nga mga una kay natawo ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Maayong Pasko tagbalay. Okay, so thank you, thank you. Inay, Holy come, Holy bright, round your engine, mother and child, holy infant, so tender and smile, sleeping, heavenly pain, sleeping, heavenly pain. Oh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat. Salamat. Popoy. Mas Popoy. Maayong Pasko tagbalay. Minani kami kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabudlay. Ang tuyo na mo ang pakigangay ninyo galing paghinumdum kadtong tuig nga mga una kay natawo ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Silent night, holy night, holy come, holy bright, round your engine, mother and child, holy infant, so tender and smile, sleeping, heavenly peace. Ayong Pasko. Wala mo kabok naman, lima ni kasako, tagsakasako mo na. Ano, pasanan ninyo na. Sura ni pag-uli na mo. Bagtas mo, bagtas. May kargahan. We wish you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat. Merry Christmas, Merry Christmas. Maayong Pasko tagbalay. Minani kami kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabot
budlay ang tuyo namo ang pakig-angay ninyo galing paghinomdom kadtong tuig nga mga una kay na tao ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Silent night, holy night, holy sky, holy bright, round your engine, mother and child. Holy infant, the tender and smile, sleeping, sleeping, sleeping. Ngayong Pasko. We wish you. Oh, salamat. Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas. Oy, Cons. Bigay Cons. Lagon mo. Daigon Oh, mo. Sunod na, sunod. La, kinsa man ni dere? Ila si Konsyal Puertis. Jomar. Konsehal dere sa Ila Ingod. Santo Niño, Talaingod. Apil ka, oy. Dapa. Ay mga Si Buging. katiktik, mandaygon mi sa among konsyahal diri sa Laingon si Jomar. Jomar Puertis. Nanay ko. Padol, padol. Ah, sige na. Maayong Pasko tagbalay. Binanhi kami kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabudlay. Ang tuyo namo ang pakig-angay ninyo galing paghinomdom kadtong tuig nga mga una kay natawo ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Lagi kami. Ayong Pasko. Isa pa kanta. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ulo mo na yung anak, Nay. Nay. Ya, tayo salamat po sa inyong pagkuhan. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Salamat. Salamat. Cons. Cons. Merry Christmas. Dito ligitan sila ni. Mas kami daw, pwede daw. Sus. Maayong Pasko tagbalay. Minani kami kaninyo maglipay. Dili ninyo nga ikabudlay. Ang tuyo namo ang pakig-angay ninyo galing
ginomdom katong tuig nga mga una kay natawo ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Oh, ne, picture. Oh, picture ka. Sige. Happy New Year. Yung tambay. Uwan na uwan, imbes kayo manhapit mo dito ka Cheryl. Uwan na uwan. Uwan, nabit. Maayong gabi, Mama Sumi, oy. To you. Merry Christmas. We We wish wish you a Merry Christmas. we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hi vlog. Hi vlog. Tagbalay. May minanhi kami kaninyo maglipay dili ninyo nga ikabudlay ang tuyo namo ang pakigangay ninyo galing paghinomdom kadtong tuig nga mga una kay natawo ang Diyos nga bata manonobo sa kalibutan. Siapa? Sige, go. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your engine, mother and child, holy infant, so tender and mild, sleeping in Philippines, sleeping in Philippines. Go. Ayong Pasko. Eh, Nay. Mother. Nari, kuan. Nay. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ayong Pasko na. Salamat, salamat. Lagi. Merry Christmas. Mga katitik, ang among kita, 1,950. Pero inulan man, manday kong pamaong tana, may inulan, kusog kayo. Ugma na sad. Mga katik-tik, mga tamo, part 1. Nga, kung saan sa, namo sa Pasko. Nga, makita na ninyo ang part 2. Unya, kuan na ni, kung saan namo pagsugat sa atong buhay nga Diyos. Masimba man. Hinaot nga nalingaw mo sa akong pandaygon. Amping mo kanunay. Merry Christmas. Bye-bye.